Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manao sa kanimo. Karong adlaw mao ang atong ikatulo nga triduom nga misa alang sa pagsaulog nato sa kapistahan sa tanang mga santos ug mang adlaw, All Saints Day. Padayon tang magampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan nga mga liya nga atong mga igsoong mga santos nga mahunong naning gubat, kagubot o nga ang resulta sa ato usab nga barangay o iske elections mahimo untang mabungahon sa atong kinabuhi dinhi sa atong nasod nga magtinabangay pagpadayon ang atong mga napildi ug ang mga midaog nga mga kandidato dili unta magsigi og away o magdinumtanay, magpatigbabaw unta ang gugma sa pag-alagad. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang sa atong panginahanglan dinhi pinaagis pagpamalit aning atong mga slots nga unta hatagan sila sa Ginoo ug nindot nga kalambuan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Kamhanan o walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom o paghigugma, himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Ang tanang binuhat mahinangpon nga nagpaabot nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gihukmang walay kapuslanan ang tanang binuhat, dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang paglaom nga moabot gayud ang panahon nga luwason ang tanang binuhat gikan sa kaulipnan sa pagkamadunuton ug makaambit kini sa may mayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tanang binuhat nag-agulo tungod sa kasakit ingon sa babayi nga nagbati. Apan dili kay ang mga butang ray nag-agulo, kundili lakip kita nga nagbaton na sa espiritu ingon nga unang gasa sa Dios samtang nagpaabot kita kun kanusa sa gupa nga mga anak sa Dios ug kanusa luwasa sa hingpit. Kay giluwas kita tungod sa paglaom, apan kun makita nato ang atong gilauman,
dili kana nato matawag nga paglaom. Kay lauman pa ba di ay ang nakita na? Apan kung naglaom kita sa wala nato makita, magpaabot kita nga mapailubon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagbuhat ug mga katingalahan alang kanato. Ang Ginoo nagbuhat ug mga katingalahan alang kanato. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Siyon, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Unya ang atong baba na puno sa hudyaka, ug ang atong dila sa kasadya. Mga katingalahan alang kanato. Unya miingon sila sa kanasuran, ang Ginoo naghimog kanilag dagkong mga butang. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo nagbuhat ug mga katingalahan alang kanato. Iuli ang among mga kapalaran, o Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapa, diha sa kamingawan sa kahabagatan. Sila nga nagbugas nga nagkahilak, mga ni nga managsadya. Ang Ginoo nagbuhat ug mga katingalahan alang kanato. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Kini sama sa usa ka liso sa mustasa nga gipugas sa usa ka tawo sa iyang
uma. Miturok kini og nahimong kahoy ug nagsalag ang mga langgam sa mga sanga niini. Unya nangutana pag-usab si Jesus, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Sama kini sa igpapatubo sa pan nga gikuha sa usa ka babay o gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo, nindot kaayo nga pamulandungan. Ang Ginoo nagbuhat og mga katingalahan alang kanato. Kumusta mas inyong kinabuhi na abay katingalahan nga nahitabo? Luya man. Pildi siguro. Kining mga katingalahan nga gihimo sa Ginoo, gihisgutan ni sa mga Israelita tungod kay nasinati nila ang kinang gitawag na to bag miraculous nga mga butang nga naghatag nila kaayuhan sama sa katong pagkapanganak ni Abraham ni Isaac na 90 na edad siyang asawa, siya 99, 100 years old na. Katingalahan kayo kadtong pagtabok nila sa dagat nga pula nga nahimong karsada pagkagabi nga nakatabok na sila, namatay pag yung ilang mga kaaway kadtong paglibot-libot nila sa disyerto 40 ka tuig. Wa sila mga matay, na ay pagkaon nga nag-uwan kada adlaw. Ngadto sila sa Kanaan, nangabuntog ang ilang mga kaaway, bisag wa sila mogamit kaayog espada ug daghan pang mga butang. Pag-abot sang Kristo, ang tubig gihimong bino, ang 5 kapan nakapakaon og pila to ka tawo, 5,000, sobraan pag 12 ka bukag, ang mga bungol nakadungog, ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang patay nabuhi, ang giyawaan nawagtang ang yawa. 40 ka katingalahan. Nya usahay nagsigitag hunahuna nga ang Ginoo makakaya gyud pagbuhat sa mga katingalahang butang, mauna nga mamugos tas Ginoo nga Lord, kamao man gyud kang mohimog milagro, himo imig milagro. Ana, stage 4 nako. Kay bao jud ko Lord nga pwede ra gid nimong kuhaon ang akong sakit nga kanser. Nadaot na ning akong spinal, di na ko kalakaw. Kay bao jud ko Lord nga imo ra gid ning tuliron inig kaugma makalakaw nako. Kay bao gyud ko ana, busa ihatag na nako Lord. Di ba mao na atong ko ano? Ambot ka, okay ba? Bakas Lord, nga mudaog jud kas eleksyon. Padaog ako Lord, kay ba? Madyo ko, makapadaog ka na ako. Mamugos ta niya kay nothing is impossible with God. Pero si Kristo, iyang giklaro dinhis atong Ebanghelyo, nga kini daing paghari sa Dios, diin masinati nato ang daghang katingalahang butang, mura diin ni siya og long process, difficult process. Kay matod pa niya mura nig liso sa mustasa, gamay kay liso itanom una pa mahimong kahoy, dali ra ba inigtanom ni mos liso mo kuan ba dayon, mo kahoy ba dayon na ikaugma? Hindi, oy, sigihan pa na ni mugbo, mugiti pa na, usa ka dahon, duha ka dahon, hangtod umudako-dako, usa ka sanga, duha ka sanga. Dugay kaayo. Unya, og makapaabot ka, posibleng makapukpo ka og bunga. Pero di ka mo paabot, ibto na nimo, yatak-yatakan na nimo, kay mga kadugay ba nimo Ana.
Mura sa kuno na og kanang magmasa ka og harina, butangan nimo og yeast. Sige kag masa, mutubo dayon na after 1 minute. O paspas kay na mutubo na miligro ka na. Pariha karon sa kalibutan na gusto kayog instant. Unsa may instant solution sa conflict, gubat haron ang mudaog. Mao dayoy winner, gubat. Pinatyanay ta mo nang gahimo na naron sila mga atomic bomb kay solusyon kuno na sa panag-away, bombahin ng mga kontra nimo. No, patay dayon. Unsa may solusyon sa kaminyoon nga gubot, divorce dayon. Ana. Unsa may solusyon sa mga sluts nga di mahalin? Ha? Paabot. Hinay-hinay kahalin. Hindi lang sa karon mo report ninyo kay holiday man gahapon, wa man tay makuha. So ato lang niya ning tingbon tingali baka report baka tani karong ugma or sunod pa bang adlaw. So ana, paabot. Unsa may solusyon sa mag-away mo sa imong silingan? Kurala ang iyang agianan. Kurala, imo bitaw ng yuta. Away-away na, di ba? Kurala ra na, di ba? Bakwit ko nagpuyo. Oh, di ba? Ana na atong solusyon. Pero ang gusto des Ginoo matud pa niya, muagi kita sa process. Ug unsa maning prosesa, matud pa diri sa unang pagbasa, ang mga pag-antos na atong gisagubang karon dili ikatandi sa himaya nga ipadayag unya sa Ginoo. Kana bang muagi tas pag-adtos tungod kay dunay nagpaabot nga kalipay. Kung tan-aw nato ang mga milagro nga gihimo sa Ginoo, kadtong babae nga atong niaging adlaw katong nagbawog na ang lawas, di na katuyhad, 18 katuig di na siya katuyhad. Pero pag abot sa Ginoo, nakatuyhad na siya. Ngano man, ni antos naman sad siya 18 katuig. Kadto sang gitalinugan nga babae, 12 katuig siyang nagantos sa iyang hemorrhage. Naayo siya. Kay wa man gid siya mohunong pagsigig paningkamot nga maduol sa Ginoo. Kadto sang bakol nga dito atong tubig nga inigkutaw sa tubig nga dili siya makaadto, maunhan siya. Pila to katuig siya, 38 naman tingali to katuig sa siyang nagantos nga di kalakaw, giayo sa siya sa Ginoo. Kadto sang mga tao nga nakasinati adtong kaning 5 kapan nga nahimong nakapakaon sa 5,000, 3 ka adlaw na pod sila adtong kuyog-kuyog ni Hesus nga nahutda na sila sa pagkaon. Kadto sang kasal sa Kana, imagine ang kasal, pila ka adlaw nimo, pila ka buwan nimong preparasyon ana, naningkamot sad sila, nahutdan lang gyud. Pero purti niagi na siya sa process sa pagpakasal, nakapoy sa kaayo ang pagpangandam. So pirmi gyud nga si Hesus muhatag o ang Ginoo muhatag og milagro basta miagi na tas pag-antos. Sige, lingian na imong tupad. Ing na andam kang muantos. Ing na reklamador kas pag-antos. Na ato'y mga istorya sa una, nalimot naman sa kukinsa tong presidentihas Amerika nga kapila to ni dagan o mga posisyon sa gobyerno wa gyud kadaog, hangtod na lang niabot na las barangay kapitan na siguro to nga equivalent sa iyang gidaganan, wa lagyapon kadaog, sige lagyapog balik og dagan na presidente gyud sa Amerika. Orag maoto siya gibasihan anang prinsipyo nga nag-ingon sa to, a winner never quits, a quitter never wins. Mansad mo kasabutan na in English mo na siya ko. Ang kana kunong mudaog ang mananaog di gyud kuno na mo
give up, di mo undang. Ang kana sang mo undang, di ginakadaog. Mao na, unsa may atong himuon aron mudaog tang adtos langit. Matud pa ni San Pablo, dagan lahos sa daganan. Kay kining lumba padong sa langit, dili ni parihas lumba dinhi sa kalibutan, pariha ng barangay kapitan, 4-5 kabuk mudagan o saray mudaog. Iski chairman, 3-4 mudagan o saray mudaog. Pero dinhi kunos lumba padong sa langit, kining kalipay nga langit nun, kining kalinaw nga langit nun, kining kauswagan nga dili gyud mo us-us, permanente, stable life. Ang tanan qualified nga mudaog, basta di ka mohunong lahos yung ka ngadto sa daganan. Pasabot pag binuotan kanunay bisan pag naay daghang problema. Padayon sa paglaom sa Ginoo o pagampo bisan pag nangapakyas ang imong mga paningkamot. Mao na ako bitang istorya niyo dinhi, ako lang sa ning i-repeat gamay kay mao man sad ni ang para nako nindot nga pamalandungan. Nangandoy ko sa una nga munindot among pamilya tungod kay porti namong pobriha. Sa dihang nakatrabaho nako, lipay kay kostanan kay makakaon na migtarong labi na gid ang akong amahan, akong inahan, mga igsuon. Pero wa kaabot og usa ka tuig gikan ko na regular sa kong trabaho, mga 1988 na regular ko, pagka 1989 na paralyzed akong papa. Buutan kay akong papa. Kami sad nagserbisyo sa misimbahan. Ang sunod nga buutan sa among pamilya mao ang akong maguwang laki, si Pedro. Mas buutan na siya nako. Ako may pagkabuangon man gyud ko. Nahog man sa among hagdanan pagka 1992, nabali na sang spinal. Perti namong terapi ni Papa, ni Pedro, ampo yung maayo, alagad yung kong maayo simbahan, nagampo kong maulian unta sila. Namatay na las Papa, wa gyud maayo. Si Pedro karon patyon no nasad, wa gyapon maayo. Aya, wa jud ko ma-discourage, sige lang gyud ko. Bisan guys akong love life, gibuwagan ko sa akong uyab nga magminyo na unta mi ato. Hilak sa ko ato. Wa ko ma-discourage, ngita na sa kong laing uyab, buwaga na sad ko. Ngita na sa kong lain kay gusto jud ko magminyo. Ana, wa jud ko buhonong bisag magagas akong luha. Pero unsa may gihatag sa Ginoo, kinabuhi na kontento kaayo ko. Lipay kay ko, dili di ay amahan ang makalipay, dili akong maguwang, dili ang kahimsog sa ilang panglawas, dili ang kanindot unya sa among balay, dili di ay uyab, dili di ay asawa ang makalipay nako. Ang gitagana des Ginoo nga wa nako mahibaw kini di ay pagkapari. Di ba? Wa mo malipay na pari ko. Ano na, ako perti na kong lipaya karon nga napari ko. Nya ang ako sang nakita, nakahatag sa ko og mga kalipay ngadto sa mga tao nga akong gialagaran. Di hinuon tanan, pero ubay-ubay yung nalipay. Ambot mong nanimba din nalipay baka mo. Labi na gid aning sige tag pamaligyag slots, astang daghanang nangalipay. Daghan jud kay nalipay. Kana lang inigpalit nilag slat, usa ka slat, muingon gud na sila usahay nga pader, karon pa jud ko nakasinati og kanindot sa akong gibati nga nakapalit kog slat. Kay wa jud ko maanad anis una nga magsigig donate og simbahan, pero karon sige na kog monitor pila ka book slots, unsay slot imong gibaligya, din ako kaihap kapila ko nagbalik-balik og slot, o palit og slot, na adik na ko pader. Nya nangausab, daghan kay nangausab sa akong kinabuhi nga wa ko maghuna-huna nga moabot nako kining maong mga grasya. Kanang ingon ana ba, nindot kaayo maunay pamaagis Ginoo, maunay kinabuhi sa mga santos, labi na gid sa mga apostoles,
og sa mga martir. Muna manghinaot ta nga ang mga nangapildi karon sa eleksyon musuporta unta padayon sa ilang gihigugma nga barangay ug musuporta sa mga programa o kalihukan sa mga nidaog sa barangay. Kana bang dili ta mag-isip adtong eleksyon, ang ato human ang eleksyon, nakapili na tag mga leaders, ato na ning suportahan. Isip usa ka katilingban sa Dios, katilingban sa simbahan, katilingban sa atong gobyerno. Aron dili ta mosangko aning away, gubat, pareha ng Israel o Palestina. Siging ilog anang ilang teritoryo, siging ilog anang ilang kaugalingnan, mao sa nay gibuhat sa Russia o sa Ukraine, siging ilog anang ilang yuta, kanang ilang mga grabe kaayo. Imbis magtinabangay, nagpinatyanay. Imbis atimanon ang kalibutan, kay kuno hapit na ni magguba, tungod anang pagkaguba sa ozone layer, gipuna na sa siging paaso anang mga bomba, gawas nga muaso na nga muguba sa ozone layer, muguba sa atong ecology, mupatay pagyog libuan ka mga kinabuhi sa mga tao. Wa man maghuna-huna, unsa kangilngig ang sa kangilad ang nahitabo anang gubat, di nakahuna-huna pagka mga bright aning mga tawhana, gatuon sila sa siyensya. Kahibaw sila kung say epekto kung mubuto ng atomic bomb, kung mubuto ng missile. Kahibaw sila unsa ka valuable ang usa ka kinabuhi sa tao, labi na yung kinabuhi sa mga bata, sa mga tiguang o mga masakiton. Pero wa sila'y pagtahod na ana, tungod kay ang ilang gihuna-huna, ang ilan na lang yung garbo, wa na maghuna-huna nga dunay kalipay nagpaabot nga hinimos Ginoo dili hinimos tao. Kay mamugos kita aning atong kalipay, daghan ang maghilak. Pareha ng bana, mamugos yung malipay anang iyang kabit, kay makalipay maginang kabit, maghilak ang mama, maghilak ang asawa o ang mga anak. No? Lipay man jud kag dako kay nang imong nataran, munang mukural gyud kag maayo sa imong yuta, nga di na kamuhatag og lugar sa imong silingan, may kay kang paso-paso sa imong nataran, nga nindot kay kag kaning hawanan kay luag kaayo, pero ang imong silingan nagtakilid na nga miagis kilid sa imong kural, kay di na hapit kaagi padong sa ilang balay, wa kay batasan. Uy. May kay kadihang pupamaypay bisag kusog ing uwan, wa gyud tubig sud sa inyong balay, kay gikural ginimog simento, unya wa nay agianag tubig ang gikasilingan, pero ang imong mga silingang mga pobre tagahawak ng tubig sud sa ilang balay, wa kay batasan. Matod pa sa unang pagbasa o sa atong salmo, matod pa sa atong salmo, ang Ginoo maghatag og kalipay ni adtong na naghilak nga nagpugas, muani sila nga malipayon. Pero sa mga dautan, sama sila sa uhot nga paliron sa hangin, ug wa na gyud makita nga timaan sa ilang kinabuhi dinis kalibutan, para sa mga tao nga wa magtuman sa Ginoo. So kanindot di ay sa mga namalit og slots karon, pirming malipayon. Kamo sang nanimba karon, pirmi sad mong malipayon. Pero kamong nagreklamo karon, pirming kusmod inyong naong. Kamo sang wa mamalit og slot, pirmi sad mong ratulon og mabalakon. Mao na mangita tagpaagi na makasunod sa mga santos. Manindog ta og atong himuon ang triduom nga pagampo alang sa pangilin sa tanang mga santos. Mga igsuon, ang Dios nagpakita sa iyang dako ug way sukod nga kaluoy ug gugma alang
kanato diha sa kinabuhi sa mga santos nga bulahan didto sa langit, uban sa malipayon ug mapasalamaton nga mga kasing-kasing, atong ipadangat ang atong mga pangaliya ug pasalamat ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong triduom nga misa alang sa pagsaulog sa pangilin sa tanang mga santos. Palihog mangluhod. Ikatulong adlaw sa triduo. Pagampo uban ang mga apostoles ug mga martires. Tanan, ubalaan nga mga apostoles ug mga martires, kamo ang unang gitawag ni Kristo ug inyong gipakita unsa ang hingpit nga pagsunod kaniya, pinaagi sa inyong pagbiya sa tanan ug sa pag-ula sa inyong dugo alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Iampo ninyo kami sa Dios nga mahimo kaming bukas ug andam sa pagdawat ug pagsunod sa balaang espiritu nga inyong gidawat ug gisunod sa tumang kalig-on ug kaisog diha sa inyong mga pag-antos ug pagkamatay alang kang Kristo, aron among makab-ot ang purong-purong nga dili malaya diha sa gingharian sa langit. Amen. Sa hilong mga muyo kita ngadto sa tanang mga santos, sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining triduom nga misa. San Pedro Apostol, Iampo mo kami. San Andres, iampo mo kami. San Juan, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. Palihog manindog. Sa matag pagampo ang atong itubag, sa pangama sa mga santos, Amahan, patalinghugi kami. Sa pangama sa mga santos, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang simbahan, padayong mutubo, pinaagi sa pagdawat ug pagtubos sa tawhanong mga kultura ug mga mithi, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Amahan, patalinghugi kami. Nga sila nga nalambigit diha sa mga programa alang sa ekonomikanhong tingusbawan, musuporta sa mga mag-uuma ug sila nga mopalambo sa mga sayuta, manalipod ug mutahod sa kalikupan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang atong mga pamilya, ilabi na ang atong mga kabataan, mutubo diha sa pamaagi sa grasya ug muhingkod ngadto sa pagkakatawhan nga sama ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, magmalig-on diha sa ilang pagtuo ug mabaskog pinaagi sa atong pag-atiman, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang atong mga minahal nga namatay, na makatagamtam sa kalinaw didto sa Dios nung gingharian,
Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Amahan, patalinghugi kami. Labing gamhanan ug maluluyong Amahan, ikaw ang nagbuhat ug nagpalambo sa tanang kabuhatan. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo diha sa pangama sa tanang mga santo sa langit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug itugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimo og himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakiguban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makab-ot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
kay mo man ang ingharian, ang kahuugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaasap kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulo mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. sa akong ngalan, kamu magkapunjo, nahiusa sa paghigugma, nagabuhat kamu sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. Danang akong kalinaw, ang nilulong kong gasa, danang panagsama sa tanang katawan. Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan niining sakramento og himua nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang pagka malambuon or Diyos nung kalambuan, divine prosperity. Ang ato lang buhaton
magmapailobon lang kitang muagi sa mga pagantos o dili ta magsigig reklamo sa mga dugay moabot nga mga grasya. Salamat sad sa mga nagsigig palit na tog slots, padayon lamog palit ana, niya padayon sad tang magampo alang sa mga nang hatag nato dinhi og mga kaayuhan ato mga benefactors o donors. So unyang ugmang adlaw ang atong misa Sunday schedule gikan sa alas 5 buntag hangtod alas 5 sa hapon nga mao ang atong high mass ang alas 5 sa hapon. Unya do natay gamayng pasundayag ang contest sa atong mga look-alike saints inighuman sa kaning alas 5 sa hapon nga misa. Tanawa lang sa atong tarpaulin dias gawas ang kompletong schedule sa atong mga misa karon ugma og sa Pitsados. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give thanks.